Hello guys, good morning guys, good morning. Welcome my YouTube channel guys. Ang ako karong buhaton guys is mangita ko og turukan nga lubi guys kay akong ihiso. Kani siya guys ako ni karong ikuan guys. O kani siya guys ang akong bukon guys nga turukan para nako guys dito. Nakita na ko turukan guys. Minta ka mamu buka og lubi. Da guys, oh. Kaunon po siya guys. Lamig kayo guys. Manang kuyo ko guys. Kayo po sa lubi, pakpahami sa buhok. Dali lang mo tubo, guys. Tabukan lang ko sa kayo po, guys. Masad-masad sa gamay. Oh guys, kita guys. Oh guys, okay sa ganahan mo hiso og lonok guys. Kayuko. Sa lobby guys, oh guys. Oh guys, kita akong guys. Murasad naligo guys, di na magbutang og cream silk. Okay, pagpataas sa buhok ni guys, para po mataas niya akong buhok. O guys, dinhin nila ko sa akong vlog. Bye-bye. Salamat.